Diyos Amahan, tag-iya sa tanan, Ikaw ang nagmugna ning kalibutan sa kadagatan ug kalangitan. O Diyos Amahan, tag-iya sa tanan, Ikaw ang nagmugna ning kalibutan sa kadagatan ug kalangitan. Walay rason na dili ka namo simbahon, walay rason na dili ka pagabayawon, walay rason na dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan sa tanan. Diyos ni Abraham, Diyos ni Jacob, Diyos ni Isaac, o Diyos ka namo, imong katawhan nga niluwas. Walay rason na dili ka namo simbahon, walay rason na dili ka pagabayawon, walay rason na dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan, walay rason na dili ka namo simbahon, walay rason na dili ka pagabayawon, walay rason na dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan, pasidunggan, pasalamatan, pasidunggan, pasalamatan sa tanan. Ang pinaka-anindot na panimalay mao nga ang Ginoo mo'y nahimo nga pundasyon or pinaka-sentro sa mao nga panimalay. And then kung ato makita ang panimalay nga naang gitawag na og pamilya. Ang pamilya nga diin puno sa gugma, ana ay kalinaw, ana ay panagsundurot sa matag usa, ana ay panagsabtanay sa matag usa. Mao ni siya ang nindot nga batasan ana sa panimalay. Nga diin ang imong kalipay mao ang iyang kalipay, ang iyang kasakit mao imong kasakit. Nga diin if malipay imong ginikanan, malipay ka isip anak. Nga diin ang imong nga anak is malipay, ikaw pud ginikanan is malipay ka. Mao siya ang nindot nga panimalay. Do ato makita nga naapoy uban nga mga pamilya nga ato makita nga wala ba ang ilahang nga ginikanan or wala sila nagdako sa ilahang nga tinuod nga ginikanan. Rin pipila sa mga anak is feel nila is mabati nila nga uhaw kay sila sa atensyon. Uhaw kay sila sa pagigugma, uhaw sila sa pagatiman. And then ato makita sa ilaha ang ilahang kinabuhi nga uhaw kayo sila sa pag-amuma sa ilahang ginikanan. Mao na nga diin bisang asa na lang
pangitaon nila ang ilahang nga kalipay. Bisan asa na lang pangitaon nila nga diin masatisfy sila emotionally. Pero atong tanawon diri, atong pangitaon pod, ug atong sutaon, ang pipila ka mga pangumusta gikan sa mensahe sa Ginoo nga din atong masabtan nga din kita isip mga Kristohanon napud ta sa usa ka pamilya sa Ginoo. Nga diin hinaot nga ang atong kalipay mao ang kalipay sa uban, or ang kalipay sa uban nga mao pod ang atong kalipay, ug mao ni siya ang kahimutan sa atong amahan nga ato sa langit. Ang pulong sa Dios nagaingon sa Roma kapitulo 16 bersikulo 1 hangtod sa 16. So if namoy Biblia palihog abli sa Roma kapitulo 16 bersikulo 1 hangtod sa 16. Ang pulong sa Dios nagaingon, ipaila ko kanimo or kaninyo ang atong igsuon nga si Phoebe nga nag-alagad sa simbahan sa Cenchrea. Sa ngalan sa Ginoo, dawata siya ingon nga angay gayong buhaton sa katawhan sa Dios og tabangi siya sa tanan niyang gikinahanglan kay daghan siya natabangan lakip kanako. Ang Dios nagapanalangin ng daan sa iyang pulong. Kung ato makita diri ang pasabot ni Pablo, again, naalamang kita sa usa ka pamilya sa Dios. Anaa dapat ang tinabangay sa matag usa. Anaa dapat ang paghigugmaay sa matag usa. Anaa dapat ang pagpangumustahay sa matag usa. Nga din gusto ka masayod sa iyang kahimtang, tungod kay nasayod ka nga diin maguol ka if naa siya sa kalisod, naa siya sa kasakit. Mao ni siya ang tinuod nga pamilya sa Kristohanon. Kabahin kita sa usa lamang ka pamilya sa Dios. Nga diin usa sa gisulti ni Pablo, nga diin si Phoebe. Nga diin nagalagad po siya sa Ginoo. Nga diin unsa iyang giingon sa iyang mga kaigsuunan sa pagtuo, ingon siya nga dawata siya ingon nga angay gayong buhaton sa katawhan sa Dios og tabangi siya sa tanan niyang gikinahanglan. No ato makita diri nga diin ang pagtinabangay isip o sa lamang kita sa pamilya sa Dios. And then kani siya is grabe ka importante o grabe siya ka practical, and then relevant kayo especially sa ato nga sitwasyon karon. Samot na niini nga pandemic. Ato makita nga diin, tinuod nga diin, natay mga kaigsuunan sa pagtuo, natay mga kaigsuunan sa pamilya sa Dios. Nga diin tungod niini nga pandemic is daghan sa ato mga igsuon is nagkalisod. Daghan sa ato mga igsuon is wala na gani sila'y maluto, wala na gani sila'y pagkaon mabaw sa lamisa. Apan nato makita pipila sa ato mga kaigsuunan nga din padayon gihapon sila nang alagad sa Ginoo bisan pa sa kawad-on sa kinabuhi, bisan pa sa kagutom, bisan pa sa kalisod. And then gipasabot diri isip usa lamang kita sa pamilya sa Dios. Sa ato mga kaigsuunan karon, nga din nakita nimo nga diin ikaw is giblessed ka sa ato ang buhi nga Dios. Ato makita diri nga diin ikaw sa bahandi sa kalibutan is you're blessed by God. And then dili man siguro lisod para sa toa nga din mo extend ta og gamay nga o mayon tag ma-extend ta og tabang gikan sa atong kasing-kasing nga diin kahimutan og kalipay sa Dios. Mo na din giauhag ko ang matag usa nga diin mga kaigsuunan ko. If natay mga nakita nato nga mga kaigsuunan nga nagkalisod sa ilang nga kinabuhi, then di ta magduha-duha sa pag-open sa ato ang mga kamot, sa pagtabang sa ato mga kaigsuunan nga diin nanginhanglan. Hilabi na gayod sa ato mga kaigsuunan nga diin nanginahanglan para mapalambo pa o mapadayon ang buluhaton sa Dios. Panduhan ningon si Pablo, ipangumusta ako kang Priscilla og kang Aquila nga ako mga katabang sa pag-alagad kang Kristo.
Gitahan nila ang ilang kinabuhi alang kanako. Busa, nagpasalamat ako kanila, ug dili lamang kay ako ra ang nagpasalamat, kundi ang tanang mga simbahan nga dili Hudiyo. Ipangmusta usab ako sa mga magtotoo nga magtiguman sa ilahang balay. So ato makita dili lang si Phoebe, naapod si Priscilla o si Aquila. Nga din naapod ato makita ningon si Pablo nga diin naapod ang mga kaigsuunan sa pagtuo nga di nagtigom sa ilahang nga balay. Ningon si Pablo, si Priscilla ug si Aquila iyang katabang sa pag-alagad kang Ginoong Hesukristo. So kung ato makita diri nga din ana ang pagpangumusta. Ato makita nga din kanabang gusto ka masayod sa kahimtang sa imuha nga kaigsuunan or igsuon sa pagtuo. Gusto ka masayod kung unsa pa imong matabang, masupport sa imong igsuon sa pagtuo. Hilabi na gayud sa mga bulahaton nga para sa Dios. Ikumusta ako sa ilaha. Nagpasabot nga diin ang ato ang Kristohanong kinabuhi dili ni kita-kita lang. Dili ni ija-ija aho-aho. Kundi ang ato ang Kristohanong kinabuhi usa lamang kita sa pamilya sa Dios. Magtinabangay kita, dapat ana ang panaghiusa, dapat ana ang panagsandurot, dapat ana ang anindot nga relasyon, dapat na ang pagtinabangay sa matag usa, gugma sa matag usa, dapat anaani siya. Tungod kay naata sa kalibutan, buhi pa ta, naata sa kalibutan para sa paghimaya sa atong amahan nga ato sa langit. Mga buluhaton nga atong gibuhat sa kalibutan, mga buluhaton para sa Ginoo sa amahan nga ato sa langit. Mga buluhaton para sa Dios. Mao na nga din sa mga Kristohanon. So if ever na kay mga kaila nga sa tan-aw nimo is especially niini nga pandemic nga wala na kay tay connection sa pipila nato ka mga igsuon physically or kaning actually jud or actual. And then ato makita diri nga diin ato silang pangumustahon. Kamusta naman sila? Unsa may dapat nilang mga problema? Unsa may pwede nato nga maampo para sa ilaha? Mo siya ang nindot nga batasan nga din anaa sa mga Kristohanon. Di ba nindot kayo naon-naon if ang tanang Kristohanon anaay ingon ani nga klase nga batasan? Kanang magkumustahay kita kung kumusta na siya. Mangamusta ta if okay pa ba siya? Unsa man ang problema niya? Unsa may dapat ato matabang especially sa buluhaton sa Ginoo? Ingon ani nga kinabuhi. Nga diin ingon si Pablo, ipangumusta ako sa minahal kong higala. Nga diin si Ipinito nga mao'y unang mituo kang Kristo sa lalawigan sa Asia. Sulaktod nga pagasulti ato makita diri nga diin tanang Kristohanon walay gipili. Especially nga diin if natay mga Kristohanon mga kaila nga mga kaigsuonan sa pagtuo. Ato silang kumustahon walay gipili. Nagpasabot nga kaning tawhana is luwas na ato na siyang pasagdan sa iyang kinabuhi. Dili dapat ingon ani. Kun dili ana ang pagpangumusta dapat masayod ta sa ilahang kahimtang. Tungod kay kini kalipay o gikahimut-an sa Dios, isip kita usa lamang diha sa lawas o sa pamilya sa Dios. Ipangumusta ako kang Maria nga naghago pag-ayo uban kaninyo. Ipangumusta usab ako kang Andronico o kang Hunias nga mga kauban kong Hudiyo nga nabilanggo uban kanako. Inila sila sa mga apostoles og nahimong Kristohanon una pa kanako. So ato makita dire nga din again walay gipili sa pamilya sa Ginoo. Kabahin kita sa pamilya sa Dios. If ikaw sa kalibutan is naa kay daghang bahandi o wala kami bahandi or gamay ra kag bahandi, niwang ka man o dili ka niwang, taas ka man or mubo. Walay gipili diha sa pamilya sa Dios. If ato makita nga din siya kabahin sa pamilya sa Ginoo, ayaw pag ingon nga din di ko motagadan niya kay di ko ganahan something. Dili dapat ingon ani nga klase nga batasan isip mga Kristohanon. Di ba usahay naabaya ni siya sa mga Kristohanon nga simbahan? Nga usahay mamili lang pud takin sa atong tagdon, di ba? Nga din kaning tawhana di ni nako tagdon tungod kay mao ni ha. Wa man ni siya matabang nako like seryoso.
dili ingon ani nga klase nga batasan ang gitudlo ni Kristo. Tapos maingon ta kaning tawhana mao ni siya ang akong tagdon tungod kay makatabang ni nako. Like atong isipon ba, naalaman kita sa usa ka pamilya sa Dios. Dapat ang kalipay sa uban maupod ang atong kalipay. If nagkalisod ang uban, if naa kay kaya, ngano di man nato sila tabangan. Nga diin kita kabahin man sa lawas ni Kristo. Kitang tanan is usa lamang ka pamilya. Iyang kalipay atong kalipay, iyang kasakit atong kasakit. Mag-uol siya, mag-uol pud ta. Dapat ingon ani nga batasan ang naa sa tanan nga Kristohanon. Sama sa gipasabot or gipaabot ni Pablo or sa mensahe sa Dios diri kanato. Ipangumusta ako kang Ampliato, ang minahal kong higala diha sa Ginoo. Ipangumusta usab ako kang Urbano, nga katabang nato sa pagalagad kang Kristo, o kang Istakis, nga minahal kong higala. Ipangumusta usab ako kang Apiles, kansang kamasinugtanon kang Kristo, napamatud-an na. Ipangumusta ako sa pamilya ni Aristobulo, o kang Herodion, nga Hudiyo sama kanako, o sa mga Kristohanong kaigsuunan sa pamilya ni Narciso. Ipangumusta ako kang Trifina, o kang Trifusa, nga nag-alagad sa Ginoo. Ipangumusta ako kang Persida, nga dakog na himo alang sa Ginoo. Ipangumusta usab ako kang Rufo, ang inilang alagad sa Ginoo, og sa iyang inahan nga nagtagad kanako sama sa iyang anak. Ipangumusta ako kang Asenkrito, kang Fligonte, kang Hermes, kang Patrubas, kang Hermas, og sa tanang Kristohanong kaigsuunan uban kanila. Ipangumusta ako kang Filologo, kang Julia, kang Nerio, og sa iyang igsuong babay. Ingon man kang Olimpas, og sa tanang magtotoo nga uban kanila. Again, sa kinalasan nga bersikulo, pagpangumustahay kamo pinaagi sa inigsuunang halok. Nangumusta kaninyo ang tanang kasimbahanan ni Kristo. Ato makita diri sa kapitulo 14 o sa kapitulo 15, atong makita nga diin dapat atong madawat ang matag usa isip kita gidawat ni Kristo. Ang dinaabot na ta sa kapitulo 16, nga diyan ginasulti na diri, tungod kay nadawat naman nato ang matag usa, tungod kay gidawatan ni Kristo, ang dapat atong pagabahaton sunod, mao ni ato silang kumustahon. Tungod kay kini maoy ang pagpaila nga din sila atong gidawat. Madawat baday nato ang ubang tao if dili nato sila kumustahon? Madawat baday nato ang ubang tao if di nato sila kayang tagdon? Mapakita ba nato nga diin naatay pag-atiman, naatay paghigugma, naatay panaghiusa sa ilaha if kita mismo dili kabalo maghuna-huna nga diin mutagad or mangumusta sa ilaha? Dili gayud. Sa samang paagi, ang gusto ipasabot ni Pablo, kaniyang ato mga kaigsuunan sa pagtuo nga gipang sulti diri, is ato makita nga diin ang pagpangumusta sa ilaha, or ato makita diri is ang pagpasidungog sa ilaha, like honor, ang pagpasidungog sa ilaha, tungod kay sila is padayon sila nga unsa man, padayon sila nga nangalagad sa Ginoo. Bisan sa kalisod, bisan sa kapait, bisan sa kawadon, padayon silang nangalagad sa Ginoo. Mao nang gipasidunggan sila, and then ingon si Pablo nga din pagpasidungog sa matag usa, nga din gikumusta ko ang matag usa, gikumusta ko kining mga tawhana tungod kay sila padayon nangalagad sa Ginoo. Again, isip mga kaigsuunan ko diha sa pagtuo. If naman tay mga kaila nga din tan-aw nato is wala na adto-adto sa simbahan, o naman tay mga kaila nga nakita nato nga diin wala na siya attend o wala na siya ni-attend og Bible studies or prayer meeting or even Sunday services, or makita nato nga din bugnaw na kayo siya, especially sa iyang pagpangalagad sa Ginoo. Again, this is the time, mao niyang panahon nga ato silang kumustahon. Kumusta naman ka? Unsa may problema? Ngano di ay? Mauna. Sa samang paagi nga makabalo kita sa ilang sitwasyon.
Ang gusto nato nga din kabahin kita sa pamilya sa Dios, nga din ang ilang problema is ang ato apong problema. Ato silang tabangan sa pagsulbad, nga din ang iyang problema, ang atong problema, atong dalhon sa tiilan sa Ginoo, o kitang tanan, unsa man, magtinabangay sa matag usa sa atong problema, and din ato isalig sa Ginoo tungod kay ang Dios mo'y magsulbad niini. Atong kumustahon ang matag usa. Atong ikumusta ang matag usa. Ug ato ang dawaton ang matag usa. Again, walay gipili, walay lipod-lipod, o ato makita nga kita moingon nga kanilang, kana lang, kinilang siya, di ko na niya, dili. Kundi tanan, tanan, tanan atong kumustahon. Tod kay sila kabahin sa pamilya sa Dios. Hinaot sa matag usa nga diin ni ining mensahe nga atong nadungog karon. Atong nakita nga diin, importante kaayo nga diin magkumustahay kita sa matag usa. Isip kini mawang gikahimut-an kini sa Dios og pagpakita nga diin ato silang giila nga sila kabahin sa pamilya sa Ginoo. So isip nga practical nga aplikasyon sa matag usa nga naa nato karon or sa mga tawo nga nakadungog karon. If naa man kay nakaila karon nga diin, especially niini nga pandemic nga diin nagkalisod sila, if unsa man ang pwede nimo nga matabang para sa ilaha, tabangi sila. If naman kay kaila nga naa sa ospital nga din wala na buhi ni bisita sa iya, if pwede ka maka-visit and then pwede ka maka-pray sa iya, then visit og ampuy siya. Mo siya ang pagpakita nga ato silang gikumusta. Pagpakita nga din higugmata sa ilaha. Pagpakita nga din kabahin sila sa pamilya sa Dios. Ug mao ni siya ang tinuod nga batasan nga gusto sa Dios sa iyang mga kaanakan. If atong giila ang matag usa, or atong giilang atong kaugalingon nga anak kita sa Dios, dapat ingon ani ang klase sa atong kinaiya og klase sa atong batasan. Nga diin ang atong kalipay sa Dios ug atong kalipay mampagunahuna nga din ang uban malipay pod. Ato silang kamustahon if na sila problema, na sila kalisod. If unsa ang dapat atong matabang, it could be kung unsay makaya nimo, it could be sa finances, if mo tabang ka sa ilaha for the glory of God, then nindot kay na siya. If mo ka spiritually, if you can pray for them, then nindot kay na siya. If maka-open kag Bible study sa ila, nindot kay ni siya. If ever ganahan siya nga di na siya masultihan nga emotionally, and then makatabang ka sa iya, then adto saya. Paminaw sa tanan niyang sulti. Paminaw sa tanan niyang problema. Nagkinahanglan siya og mga advices, then advice imong igsuon. Advice gikan sa pulong sa Dios. Ingon ani nga klase nga batasan ang grabe ka anindot sa pamilya sa Dios. Hinaot sa simbahan sa TLCC ang atong pagampo sa matag usa. Nga din matag usa kalawas in the local church sa TLCC. Hinaot ingon ani ang atong kasing-kasing. Nga hinaot nga naatay panag tinabangay sa matag usa. Hinaot nga naatay kasing-kasing nga malipay sa kalipay sa uban, nga diin maguol sa kagulanan sa uban, masakitan if masakitan ng uban. Hinaot ingon ani ang atong kasing-kasing. Dili ija-ija, dili aho-aho, dili mind your own business, but it is our family business. It is the business of God, and that is what? The glory of God. Hinaot sa TLCC usa matag usa nga naminaw karon. Hinaot ingon ani ang atong batasan. Kabalot ta mo dawat sa uban, nangumusta sa uban. Tungod kay kini ang gikahimut-an sa Dios. Magampo ta. Ginoong Dios nini nga taknaa. Salamat Ginoo sa imong mensahe nga among nadungog karon. Salamat o Dios nga diin imong gipaabot sa moa nga diin mao ni siya ang tinuod nga batasan sa imong mga kaanakan nga din among kumustahon ang among mga kaigsuonan sa pagtuo. Ginoong Dios, tabangi ang matag usa. If ever naaman sa ilang kasing-kasing Ginoo ang kabug-aton, naaman sa ilang kasing-kasing Ginoo ang dili kabalo mo dawat sa uban, naaman sa ilang kasing-kasing Ginoo ang wala pa nila napasaylo ang uban. O unsa man ang mga rason Ginoo nga makapugong sa ilaha Ginoo nga dili sila mangumusta mo tagad sa ilang mga kaigsuonan sa pagtuo. Lord, my prayer that you would intervene sa ilaha Ginoo nga kinabuhi. O ikaw ang Dios nga diin
magagamit sa ilang kinabuhi. Ikaw Ginoo magahinlo sa ilang kinabuhi. Nga diin mahimo kaming kabalo mangumusta mo tagad sa uban isip kini pagpaila nga diin sila among giila nga igsuon sa pagtuo kabahin sa lawas ni Kristo, kabahin sa pamilya nimo o Dios, sa pamilya sa Dios. Lord, tuguti ang matag usa. Lord, even I'm praying for the TLCC, your church o God, the local church of TLCC. Hinaot ang matag usa Ginoo naa sa sama ni ini nga kasing-kasing nga kabalo kami mangumusta sa uban, especially ni ini nga panahon sa pandemya. Nga diin kabalo kami mangumusta, kabalo kami motabang kung unsa may dapat amo nga matabang, nga diin makahataw kay mayaan sa imuha nga buhi nga ngalan. O Dios, ikaw Ginoo padayon magapanalangin sa matag usa. Ikaw Ginoo padayon magapanalangin sa imong makaanakan. Lord, salamat nga diin kami nahimo nga kabahin sa imong pamilya. Salamat o Dios nga diin kami nahimo nga diin imong mga anak. And that Lord, salamat sa tanan. O salamat sa imong mensahe. Muna ang tanan dungog himaya kanimo lamang sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Walay rason nga dili ka na mo simbahon. Walay rason